Watermelon, watermelon, papaya, papaya. Banana, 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 banana. To si baby, my friend, nga malipayon man. Kanta-kanta pag watermelon, watermelon. Kalami ra hampa kuno papaya da. Makagutom man akong gikanta, oy. Ay, tama. Unsa kay gipadala ni Mami nga pagkaon sa akong bag? Oh, nice. Napagipajidbar. Wow, pati kabuok. Ah, kalami. Takuog tingog aning baby, uy. Ako dun tan-awon, be, kung unsay gibuhat ani. Hala, nagkaon siya Puji bar. Nya naa pa juy juice. Ay sarap. Pinalanggat kong mami daddy ba? Kauwi jud aning bayhana, uy. Ay, tama. Ako ning amiguhon kay para makapangayo. Hi, my friend! Ka-strikta, mura bigi kwapa. Pero sige lang, eh, para makapangayo ko, daghan kay siyang pagkaon. My friend! Ilong diha, nakabalo na ko si Montoyo. Mangayo ka sa akong pajiba. Nebe! Uy, my friend, kadaghan ana imong pagkaon, dapat manghatag ka sa kuha kay kabalo ka, makasakit baya na sa ngipon. Makasakit man di sa ngipon, ngano mangayo man ka? Pastilan, mali akong moves da. Ay, tama na nga. Nan ako'y naunaan. Ay, my friend, tama di ay. Ang ingon day sa kong mama, pag ang bata daw, dili daw kabalo manghatag og pagkaon, masakitan daw na sa tiyan. Kung sa masakitan og tiyan, ang masakitan og tiyan katong walay gikaon. Pastilan, dili madalada. Mali na pud ang akong ikaduhang moves ay. Ay, tama, tama. Kani, kani. Ay, my friend, ingon pud sa akong mama, pag ang bata daw kay dalo, masuko daw si Papagad ana. Unsa? Unsa, Maria? Oo, masuko ang Ginoo ana. Basta magdinalo. Kini, murag matagaan na jud ko ani. Morning, classmate. Good morning, Lucio. Good morning, Dudong Pawiks. Pastilan, pakyas po da, naabot po ding duha. Ah, lamia ana imong gigunitan, my friend ay. Lamia ana, my friend, oy. Pujibar na no. Kaon gud ko ana. Gusto pa ni Lusoy, imo na ning isa oh. Ay, salamat ani, my friend. Imbes ako'y ni diskarte, si Lucio uy gitagaan. My friend. Chocolate flavor na no. Lamia ana oy. Gusto po ka ani Dudong Pawiks, imo na ning isa oh. Salamat ani, my friend. Gupaha gyud mo, my friend oy. Wapa jud kayo, Dudong Pawiks. Maulaw mo po ta ana oy. Unsa ka, Maria? Ay, wala. Maria, dili na masuko ang Ginoo, Maria, kay nanghatag naman ko ni Lucio og Dudong Pawiks. Ikaray wala. Eh, si Maria nanghurat man daw. Iya din gihadlok si Bibi di ay aron matagaan siya. Ni si Maria, pirti jud kay ni si Maria. Mga bata, nganong hugaw man ning gawas? Anong wala man mo nakapanilhin? Lihok na mo. Yes, ma'am. Ikaw, Maria, nagunsa pa man ka diha? Dali lang, ma'am, kay nag-arrange pa ko sa kong gamit. Sunod na yun ha? Asan ito pagkain? Ito yun si Bibi. Akong practice. Ay, tara. Napay lollipop. Dalo de kay mas ko ah. Tuo mo. Kadami ani uy paborito pa jud kay ako ni. Nadugmok. Man dyan ako Diyos.